Happy! Hi guys! Sumuuli sa amin ni Troy guys. Kaya uli-una mo sila sa balay. Nalamig cake guys. Oh, hala patay na Christmas guys. Hala, dalaan na mo sila og cake ug pan. Na, try na. Oh, sus, ang kamot, ang kamot. Ang kamot sa princess, Disney princess. Nangingking mo na, oy. Kaya po daan ng bata. Ay, sus, ang kamot, ang kamot. Ay, sus. Ay, sus. Ay, sus. Malakit daw yung ulo. Hi guys! Naamin ni Troy karon dali sa balay sa among manglaw panglo guys. Maghatag ni og mga regalo guys. Ato ra daw regalo daw. Maghatag ni og regalo guys. Oh, ara among gift guys oh. Ayan guys. Kani kay Mangla. Kani kay Kuya Palulong, pero tunga minititaging ani. Wow. Ara guys oh. Tadan. Sige, tawagon na to sila yan. Ya, ay B. Nak, tawagon na to sila. Sis. Mu. Ito na daw mu. Ni is for... si Kuya Wawa. Nadari, Wex? Ay, Wex! Ikaw una na bunutan. Narito ko ato ko. Itanong ni Troy yung sudan. Wow! Ano ba? Tara. Ay! Sila edad ni Troy. 1, 2, 3. 1, 1. Ha. Lakad ako! Kasi pangalan niya? Kasi pangalan niya? Troy. Okay, balolong. Dili ni ako ang gikan long. Okay, amuan ni Tita Ging. Tita Ging ni ha. Tunga mi, nagtunga. Regalo sa imo ha. Imo ha. Katita Ging ni gikan og kay Tita Hana ha. Tunga mi ni Tita Ging. Ano sa namo si Troy? August. Good cake. Very good. Oh, day! Kaprat lagi. Hindi mo rin sa nadaan eh. Imo ate. Ay, dari ako. Chan. Kasi pangalan ako. Ang najimuso. Ano ba tayo? Tinaw na. Ada ko nga, oy. Ay, pa. Nagamay kag sulod. Wala na ni mo sulod. Ay, ay. Napa na sulod ba? Napa na sulod. Sulod eh. Ma! Mama. Wala, dali na mo. Ano? Pila na mo may open. Abri din, ma. 1, 2. Ano kung nalaghan daw? Samon. Hatag, di ka malutang ng mayo. Gusto mo kita, ihatag na ako. Atong na, tayo tanong slay. Uy, mainit mo na ba? Cellphone. Ay, ningon mas mama ganina nga. Napon sa loon eh. Kailangan nga mamay, pag-umaman mo. Note 60 pa ba? Nadi, Pawawa. Pawawa daw, pawawa. Tawagan mo na. Buti mo na abdi mo eh. Ay, mabri mo na. Wala sa 60. Ate-ate ko na. Karto na na ako. Abri na ba yun? Hindi siya matuwa ng cellphone. Happy si Mangla. Saja. Happy si Mangla. Ay, huwag ang kwarta nuno. Ging, for you. Shy type din, Ging. Shy type. For you. Dapat sa Ging. Ay.